Sige boss, bye. Bye. Hoy! Isog ka? Isog ba ka? Dilir ba boss? Abi ko isog ka. Mano niya? Balikon mo tamo kung isog-isog mo. Kapal na mukha mo. Sawa. Isog mo rin. Ako'y how dire. Sana all. Boss. Ato kung isog kay mo god. Nakamingaw naman. Malang utag na ako mag-iang tao ron, oy. Papakuyo kong uli sa mua, bakit? Mingaw mo kayo? Sabi na lang sila mama papa, oy. Atong sa kuyos mingaw. Hinay ko kasi na ako mag-iang tao. Sukad nag-abot ang baging udit. Natumba man ako mangga. Hiwi. Hak ng gaha. Uya. Ano kayo tumba rin ako mangga? Tasay sa daan-daan eh. Umis daan ra sa tao. Dako kay tungod lang sa baha. Mag-ulit. Ang lari. Tuhiwi yan. Ano ba yan? Hoy! Isog ka? Dili, boss. Abi ko isog ka. Dili, boss. Aw. Abi ko kikaisog dire. Salamat. Kung kikaisog dire. Dong, nakakita, nagkaka. Dong, naya. Ikaw rin wala sa dong kay dong mo god hapon niyo god dong kay muli ang tanong niya muli ta dong araw ki dong kita ang tamamar Isog ka ba? Isog ka ba? iyo isog-isog ka niya Isog na ka? Isog na ka? Ha? Tubag-tubag jud ka? Isog na ka? Aw, abi kong isog ka. Gayam lagi ilak-ilak na yon. ayaw ko Abi kong isog kay mo. Hala. No service man, nanan ni signal. What? Ay, naya signal, oy. Oh? Emergency call. Nanagi signal yun. 4G pag yun. Dugayang buhos ay bang hinag signal. Sige to, gray ay cellphone ron. Grabe, ginuling. Wala din o. Abi nun. Busing ta ko niya, pero mo gikon niya tawag gida yun. Uy, hindi na ko silpon. Kinsa ka nawag, may siya ni. Oh, siya na gid yan. Oh, hello. Hello, boss. Oh. Oh. Sana may ma-report ni mo na ko. Pasugo ni mo. What? Manay mo gisugo, boss. Approve na kayo. Nya, nang bago pa ganito na ko. Bago pa ganito? Yahoo! Lagi, boss. Manam tayo magisugo, good boss. Bago pa. Sige, boss. Bye. Bye. Hoy! Isog ka? Isog ba ka? Dilir ba, boss? Oh, abi ko isog ka. Mano niya? Balikon mo tamo kung isog-isog mo. Kapal na mukha mo. Sawa. Isog mo rin. Ako'y how dire. sana all Ayun, boss. Ato kung isog kay mo god. Dati mo, ha? Abi kung isog ka. Abi na kugwa pa niya matuman ang akong sugo. Abi gad. Hoy! Isog ka? Ano? Oh no! Wa ka kabalo ako may bantugan dire.
Oh, boss, boss. Kanang kano ba? Isog kay ka. Ha, boss, kanang ano ba? Kapit na mga ngit-ngit, boss. Aba na, boss. Bantay ba? Handlo ko, boss. Ako ba, ako isog-isugan dili. Basta mga kayo kita dyan. Boss, boss, boss. Ano, boss, malay. Ako, boss, na pauban pa ko mo, boss. Papit na mga ngit-ngit, boss. Kaya ka ito mga, boss. Amingaw kayo, boss. Aw, Handlok man ko, boss. Naiungo man tos mo, mao boss. ba? Oh, boss. Di ko. Bahala Boss, ka. boss, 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 boss. Pagtara na mahubot na bron. Boss, kila, boss. Isog kay patutuliso pa niya. Hadlok mo din. Ungo. Eh, boss, pauban pa ko, boss ba? Handlok lagi ko, boss. Kung sa may maghadlokan po. Ungo, boss. Isog kay kam hadlok, hindi kag ungo. Maakang, boss. Mao ba? Mm. Ah, sige. Tadali.